Pareho sa kalambuan sa sugbo ug pagtuyhakaw sa mga condo unit ug pagbukas sa mga subdivision. Adunay mga nagpuyo sa usa ka barangay sa Cebu City nga wala gani sa talaan sa mga lumulupyo. Nahisagop sila sa gitawag nga Barangay Sidewalk. Ila-ilahon nato sila pinaagi nining RTV Presents. Sa daplin sa kalsada naagian nako ang tulo ka manag-agaw nga nangaligo gamit ang tubig nga hinabwa gikan sa usa ka construction site. Nagtuo sila nga limpyo ang tubig kay tin-aw man apan lubog ang tubig nga gikan sa laing tubo nga susama rag tinubdan. Hugaw man alang sa uban apan alang kanila blessing kay magamit nila ang tubig nga libre. Literal nga street children sila kay nataw sila ug nagdako sa sidewalk. Kay wala man makapabarog ug balay ang ilang mga ginikanan. Sa kalisod nga nasinati may damgo sila nga molampo sa pagtungha. Si Brian Castro, grade 11, gustong mag-abogado. Ang iyang mga igagaw nga si Justin ug Vladimir gustong magdoktor. Malaumon sila nga ang resulta sa eleksyon maghatag og katumanan sa ilang mga damgo. Kanaan lang may matabangan bisag narami sa dam so di lang may abog-abogon para makatarong na may kanser katulog nya kanang bisag nalay ka may tabang sir kanang pangkaon lang. Giisip kining Barangay Sidewalk kay nahimo kining gamayng katilingban sa mga taong walay Pinoy-anan apan nagsilbi nilang kapahulayan. Pipila ka gutlo sa akong paghimamat kanila miabot ang mga sinaligan sa syudad o gisita sila kay bawal ang ilang presensya sa sidewalk. Nag-ihay in taon sa pagbitbit sa ilang mga banig nga karton o kaldero. Palayo human sila abuga sa nahimutangan nga sidewalk. Gutom ug walay tarong pahuhay ang gibati sa mga tao. Apil na si Manang Kalita ug ang iyang apo. Mga di mi abogon diri dapli na. Patagdan mo mga inabo. Oh, mabalag naami diri dapli total. Naami diri mga hatag-hatag ug ginagmayan na pagkaon. Unta makitaan sa din taon mi diri o may kasing-kasing unta sila sa kaluoy nila namo diri nga bisag kapuy-an na lang ba. Pila naman ko katuig mi dinhi daghan mi dinhi. Kini ang usa sa mga sidewalks diri sa Dakbayan sa Subo nga nahimong sakti sa kalisdanan sa atong mga kaigsuonan nga nahimo usab nilang temporary shelter sulod na pila ka katuigan. Tingali mo ingon ang uban, mas maayong muuli sa ilang probinsya apan aduna sila mga rason nga sila gyud ang makahukom. Apan ang importante karon nga mapamati ang ilang tingog. Kauban si Clifford Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.